Mga dol, nata sa init gabulad-bulad. Grabing inita. So, update ko mga dol sa akong garden. Siyempre akong garden dire. Nahawa na siya, wala na tong upo. Wala na tong upo niya, ang gipuli na kong tanom. Itanom na ginato atong mga kamatis. So, tanawan ninyo mga dolo, tingnan niyo mga dolo. Mga tomato natin. Pamuban sana ako ning kuan sa akong kamera para makita. Madulit na ako ba? No? Natanom na nato mga dol. Up kulog pa man sa channel ning antina gamit ning kamot ako. Oh. Natanom na nato mga dol ang kamatis. Oh. Patay maklaro. Siyempre na ay tagad. Niramaran nila akong tagad. Kaya ako kapalit og tagad. Mahal magud ang tagad kaysa tuba. Ato ra ni iusok diri mga dol. Ah. So ang okra na expire na siya mga dol kay dagko na kayo. Di na matog kaon. Dapat tay tubo diri. Buhi na tong tubo. Pero ang atong talong ala na gisab-sab oy. Urot na sa kanding mga dol. Kanang makasulod sa gate. Gate na temporary permanent. Kay kawayan ra nya cyclone. O dire oh. Kita nyo na. Oh, di ba? Natanom na nato. Natanom na nato mga dol. Okay kaayo. So gipang langkat na lang nako dire ang mga alagbati mga dol kay di man kay kadako kailangan mo siya bugwalon nya wala na bugwal ba. Karon pa ni gibugwal na mo. Bali gipino-pino na mo ang yuta ba. Karon pag gipino-pino kay itanom lagi na mo ning kamatis. Oh, tomato sa English. Abunuhan ako ning kamatisa mga next week. Di ba? Dako na dako na siya. Abunuhan ako ni next week. Okra diri mga dolo dako kay grabe bungang okra mga dolo. Bunga pa na mga dolo gahuot sa alimpuhan sa udlutan. Di na matog kaon. Sa pagkatog kaon nga sumud man madugay oy. Ang atsal diri mga atsal. Tama atsal. Tanumay na pud ni. No? Tanumay na mo ni mga dol. So okay na kayang garden na to. Bugwal og abono na lang ang kulang mga dol. Bugwal og abono na lang. So thank you. Update ta mo. Kaluyan ta ni pohon. Basin pohon mubunga ni atong kamatis. Siyempre makita na to atong hago. So bye-bye. God bless. Maying adlaw, maying hapon, maying gabi.